Daghang residente sa Sitio Pait, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province ang nakabinipisyo sa gidalit nga serbisyong Smile sa barangay kun SSB sa lokal nga gobyerno kaabang ang national government agencies. Apil sa gidalit ang libreng kasal, din 14 ka mga pares ang nagbinaylo ay gaydu, medical consultation, dental services, operation tuli, implant insertion ug tutok nutrisyon. Gawas sa kasalan ng barangay, misalmot sab sa SSB ang mga opisina sama sa Alabel Municipal Health Office. Dinanaa sa 98 ka mga individual ang nakater sa medical consultation, 40 ka mga individual sa dental services, 75 ka mga batang lalaki ang nakater sa operation tuli, 2 ang nakater sa FP, subdermal implant insertion, ug 8 ang nakater sa tutok nutrisyon. Unom kabuntis ang naserbisyuhan alang sa urinalysis, hemoglobin count, random blood sugar, blood typing, Hepa B ug syphilis, ug laing 5 pa. 63 ka mga individual ang naka-enroll sa crop insurance, 6 sa livestock insurance, 5 ang naka-enroll sa RSBSA, 42 ang nakadawat og similya sa gulay, 12 ang nakadawat og kape, 10 ka individual ang nakadawat og rat control, 44 ang nakadawat og animal healthcare, ug 5 ka mga iro ang na-injeksyonan og anti-rabies. Ang nakabinipisyo sa serbisyo sa Office of the Municipal Agriculturist kun OMAG, samtang 200 ka mga species sa assorted nga seedlings sama sa tabibueya, mahogani, kape, foxtail ang na-distribute sa Municipal Environment and Natural Resources Office ngadto sa 24 ka mga benepisyaryo. Municipal Civil Registration Office nga gawa sa 14 ka pares nga ikasal, dunay 20 ka mga kliyente ang naasikaso sa birth registration. 218 sab ka mga bata gikan sa Pait Integrated School ang gitunulan sa Mayor's Office, Education Support Program ug school bag nga dunay sulod nga mga school supply. Midalit sab sa ilang serbisyo ang Public Employment Services Office kun PESO. Diin 3 ka mga individual ang nasikaso sa profiling aplikante sa usa ka mall. 15 ka mga individual ang nakater sa profiling alang sa TESDA Skills Program, 2 sa OWA ug 2 sab sa profiling alang sa DOLE. 18 ka mga kliyente ang nasikaso sa Philippine Statistic Authority kun PSA alang sa PhilSys ID registration, ug 62 ka mga individual ang mitambong sa parent mentoring sa Municipal Social Welfare and Development Office ug usa ang naka-avail sa assistive device. Misalmot usab sa serbisyong Smile sa barangay ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagpahigayon og IEC sa basic first aid. 5K masaganang Alabel program nga nagpahigayon og IEC sa mga priority program sa lokal nga gobyerno. Alabel BFP nga mihisgot sa fire prevention and safety tips. Municipal Police Station nga mihimo og IEC sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Anasab ang LTO ug Mayor's Office alang sa libreng gupit. Doon na say gihatag ng mga tambal ug food packs. Sa mensahe nga gipaabot ni Mayor Vic Paul Salarda, gipasalamatan niini ang katawhan sa Sitio Pait nga misalmot sa aktibidad. Gipaambit sab sa mayor nga iyang ipadayon ang mga programa ug proyekto sa lokal nga gobyerno, hilabi na sa natad sa edukasyon, agrikultura ug infrastructure development alang sa kayuhan sa katawhan sa Alabel. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe